Good morning, Siargao. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning po. Happy viewing kaninyong tanan. Magandang umaga po. Balik na sab kita sa laing edisyon sa atong programa, Siargao TV News. Para na maghatod kaninyo sa mga importante nga balita, nga angay natong masayran mga ka-Siargao, din hina sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa atong rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasud Pilipinas mga ka-Siargao. Good morning kaninyong tanan. Good morning sa atong mga viewers karon. Happy viewing po. Magandang umaga. Good morning kang Ron Langep. Good morning po. Happy viewing sa atong viewers karon. Happy viewing kaninyong tanan. Magandang umaga po. Ang atong programa, matag alas 6 mga ka-Siargao, Lunes hangtod na sa Biyernes. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sakop sa Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna ug sa Socorro. Maayong buntag kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga frontliners diha nga padayon ang ilang paghatag efforts para na makaservisyo sa atong katawhang Pilipino mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga silingan o probinsya sa Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur o sa Dinagat Islands. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning po. Good morning kang Charles Ken Mantilla. Good morning kanimo, Charles. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning sa itong mga viewers din ha. Good morning kaninyong tanan. Good morning Siargao, gikan na kan Charles Ken. Good morning usab sa tanang viewers o mga misuporta din na sa itong programa Siargao TV News. Good morning po. Maayong buntag. Maghatag na usab kita ng mga updates, latest na mga balita mga ka-Siargao alang na kaninyo. Dili ta maglangan atong pag-asayron mga ka-Siargao ang kahimtang sa alakat sa atong panahon. As of 3 a.m. mga ka-Siargao, ang low pressure area kun LPA mga ka-Siargao nga adunay gibana-bana nga 420 kilometers east of Hinatuan, Surigao del Sur, uban sa Intertropical Convergence Zone, makaapekto sa isla sa Mindanao mga ka-Siargao. Sumala pa nga ang tibok dapit sa Mindanao makaangkon sa mapanganuron nga kalangitan, inubanan sa katag-katag nga pag-ulan, kilat o pagpanalugdog tungod na sa LPA kung low pressure area o Intertropical Convergence Zone kung ITCZ. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa silangan ngadto na sa habagatang silangang direksyon ug hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan mga ka-Siargao. Atong makita sa atong screen mga ka-Siargao ang maong mga kahimtang sa atong panahon. Adunay pag-ulan ilabi na din hina sa atong probinsya Surigao del Norte ug sa tibuok Caraga region. Adunay pag-ulan nga masinati nato mga ka-Siargao. Apan nisubang ang haring adlaw ganinang alas 5:32 mga ka-Siargao ug mosalop kini unyang alas 6:04 sa gabi mga ka-Siargao. Good morning kang Charlene May Divine. Good morning, happy viewing po. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing sa atong mga viewers. Salamat sa suporta. Dili na usab kita maglangan mga ka-Siargao. Atong pag-asayron ang mga detalye na sa atong mga balita. Blessing sa mga proyekto sa LGU Dapa o pagpang-apod-apod sa relief packs, gipahigayon mga ka-Siargao. Gipahigayon mga ka-Siargao ang blessing sa community center sa Barangay sa East Poblacion, Sunrise Boulevard Stainless Handrail,
PWD building mga Kasyargao, daycare center ug ang Dapa Convention Center dito na sa Barangay Union mga Kasyargao. Giblessingan kini uban sa nagkadaiyang staff sa munisipalidad sa Dapa sa pagpangulo ni Mayor Abeth Matugas mga Kasyargao. At makita sa atong screen amaong pagpanghatag og na pagpanghatag sa mga relief goods usab mga Kasyargao para na sa katawhang Dapanon, ilabi na dito na sa Barangay 3 Poblasyon mga Kasyargao. At makita sa atong screen ang pag-bindisyon, pag-blessing sa mga proyekto nga nahimo sa maong munisipalidad mga Kasyargao. Maka na latest update dito na sa Dapa dinhi na sa atong isla sa Siargao. Adunay mga proyekto ang nagkadaiyang munisipalidad, ilabi na dito na sa Dapa. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, eskolaran program sa gobyerno Surigao del Norte na dungagan pa og mga benepisyaryo. Modoble pa karong school year 2020-2021 mga Kasyargao ang ihap sa mga benepisyaryo sa eskolaran program sa atong probinsya Surigao del Norte. O ang mga programa inalong niini uban ang tri-division sa DepEd sa atong probinsya kinibase na sa pagkumpirma ni Surigao del Norte Governor Lalo Matugas. Oga atol kini sa iyang State of the Province address ni atong Lunes, atong mismo ang pag-asayron ang maong programa gikan mismo kang Governor Lalo Matugas. We had 753 recipients of the scholarship program as of school year 2019-2020. For this school year 2021, we are also expanding the scholarship program to become a comprehensive a scholarship program wherein the number of beneficiaries will be doubled from 700 plus to 1,500. The scholarship will now cover sports and the seven dimensions of arts. Further, the scholarship grants for those who want to pursue medicine proper is increased. We also included the graduate studies for teachers and provincial employees. These initiatives complemented the efforts of the Tri-Division of the Department of Education and has resulted to good performance result in the completion rate, enrollment rate, and dropout rate, among others, in both the elementary and secondary level. Mao ka to mga Kasyargao, ang updates ilabi na sa mga gihimo nga programa, ilabi na ang eskolaran program sa probinsya Surigao del Norte. Samtang mga Kasyargao, update kini, Special Investigation Task Group Apolinario gimugna sa kapulisan human masikop si Kapa founder Joel Apolinario. Pagamugnaon karon sa atong kapulisan mga Kasyargao, ang Special Investigation Task Group Apolinario aron pagatutukan ang kaso sa founder sa Kapa Ministry nga si Joel Apolinario o paghatag assistance sa mga complainant kinihuman masikop ni atong Martes dito na sa Lingig Surigao del Sur o kung kinsa ang mga kaubanan niini. Atong paminawon ang mismong pamahayag ni PNP Chief Archie Gamboa atol sa virtual press conference kagahapong adlaw. I'm already creating as a special investigation task group to be led by the DRDO as the special task group commander. So we will invite the CIDG, the crime lab, the intelligence community to get to the bottom of things and to provide assistance to other complainants who may have right to claim their money and how to go about it. I'm designating again Police Colonel Roger Quisada as the Special Investigation Task Group Apolinario, Kapa, so that all complaints pertaining to the activity of the said group, both the international and the one that was created here in this district in Jensen and Santo City, and will be addressed. So later on, we will come up with a hotline
so that our people can talk to them and schedule whatever legal assistance or initial police action that we can provide, because, as I said, this group of Mindanao victimized really quite a number of people here in Mindanao, and some of them very strong from Tibet, from Visayas and Manila. So, do you know that? And we will do this. Mao ka na mga kasyargao ang mismong pamahayag ilabi na sa pagmugna sa Special Investigation Task Group Apolinario mga kasyargao. Ilabi na sa pagtutok mga kasyargao sa kaso ni Kapab Ministry Founder Joel Apolinario mga kasyargao, gikan mismo na sa PNP Chief. Samtang sa laing bahin sa atong balita, DOH Caragan na itala ang pinakaunang kaso sa namatay tungod sa COVID-19 kagahapong adlaw, July 22, 2020. Naitala mga kasyargao sa DOH Caraga ang pinakaunang kaso sa namatay sa Caraga Region tungod sa COVID-19. Kini gikabutyag nga usa ka 55 years old nga lalaki gikan sa Butuan City nga nahibaw-an ang sintomas niadtong July 3, 2020 sama sa hilanat, ubo ug sore throat. Kini gi-admit niadtong July 14 sa usa ka health facility. Nasayron usab nga sa ikaduhang hospitalization niini na develop ang kalisod niini sa pagginhawa. Sumala pa nga kaso sa local transmission kini tungod kay ang maong namatay walay travel of history. Base sa final diagnosis sa maong kaso, ang hinungdan sa pagkamatay sa maong tawhana mao ang acute respiratory syndrome, community acquired pneumonia high risk, COVID-19 positive confirmed, septic shock. Ato pa nga pagahulaton mga kasyargao, ang dugang report may tungod na sa maong kaso. Sumala pa nga i-cremate radayon kini mga kasyargao. Mao kana ang latest updates mga kasyargao ilabi na sa maong namatay gikataho o gi-report sa DOH Caraga na confirm positive mga kasyargao. Marajaw na buntag Siargao, happy birthday Konsehal Junjoy Colminas, Barangay Uno, Subangan. Good morning, gikan na kang Marky Pacon. Good morning, Marky Pacon. Marajaw na buntag Siargao daw. Happy birthday Konsehal Junjoy Colminas, Barangay Uno, Subangan. Good morning. Happy birthday kanimo. Ilabi na sa atong mga nag-birthday karon. Happy birthday. Baka naman. Good morning. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning kang May Dolera, kang Isnadji Sahisa, o kang Charles Ken, o kang Ron Gep. Good morning. Happy viewing po. O sa mga viewers na to, happy viewing kaninyong tanan. Magandang umaga po. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, DepEd mihatag og dugang pagpaklaro may tugod na sa limited face-to-face learning. Mihatag og dugang pagpaklaro si DepEd Secretary Leonor Briones mga kasyargao may tugod na sa limited face-to-face learning. Ilabi na kung unsaon mga kasyargao o kung unsaon o si kinsa ang mga mag-implementar niini mga kasyargao. Atong pag-asayron ang dugang pagpaklaro ni DepEd Secretary Leonor Briones. Ang liwanag naman ang sinabi niya na sangayon siya sa programang ito, ang mag-implement of course is the Department of Education, because yan ang may mandato para mag-implement ng polisiya na inaprubahan ng presidente ng Kongreso at saka ng Senado. Ngayon, paano ito mapatupad? Kumpleto naman ang struktura ng Department of Education, direct from the central office down to the regional office. Bawat lugar, bawat probinsya, mayroong division superintendents, mayroong supervisors, mayroong principals, etc. Now, yung talagang gustong-gusto at saka eager sila to go into limited face-to-face, susulatan nila ang regional director. Kasi sobrang malayo na kung sa Maynila o sa Pasig pa sila susulat. Susulatan nila ang regional director. Napagsabihan ko ng aming mga regional directors na
i-monitor na nila dahil sa level nila, makikita naman nila, malalaman naman nila, alam nila kung alin ang mga eskulahan na handa o interesado na mag-implement ng limited face-to-face. Ang mag-aprobar nito ay ang regional directors, pero subject to review of the Secretary of Education. Sa palagay ko, ang implementation nito ay hindi naman masyadong komplikado dahil kumpleto ang struktura ng Department of Education. Ang magpapatagal lang siguro dito, yung pag-inspect ng facilities ng eskwelahan na gustong mag-limited face-to-face. Kasi kailangan masatisfy ang requirements ng ating chief implementer ng physical arrangements at saka yung mga activities na gagawin ng mga bata. Halimbawa, walang mga walang contact sports sa physical education, galing sa school, i-encourage silang umuwi kaagad diretso sa kanilang bahay, ventilation ng mga school rooms, lahat doon magtatagal siguro dahil i-inspectionin talaga yan as requested by the chief implementer. Mao kana mga kasyargaw ang pamahayag mismo og dugang pagpaklaro ni DepEd Secretary Leonor Briones, mga kasyargaw, mahitungod na sa limited face-to-face learnings nga giaprubahan ni Pangulong Rodrigo Duterte, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, DND Secretary Delphine Lorenzana misaysay sa mga nahimo sa gobyerno batok na sa CPP-NPA. Gisaysay karon ni Department of National Defense Secretary Delphine Lorenzana ang mga nahimo sa atong gobyerno aron ipahunong ang mga operasyon sa walhong grupo nga CPP-NPA ug ang mga pagpasara sa mga eskwelahan nga nahimong recruitment hubs sa mga child warrior. Atong pagatanawon mismo, mga kasyargaw, ang pamahayag ni DND Secretary Delphine Lorenzana. Bilang pangangalaga at pagsulong sa karapatang pantao, inihabla natin ang mga organisasyong konektado sa terorista at komunistang grupong CPP-NPA. Kinasuhan ng marder sina Jose Maria Sison, Satoro Campo at kanilang mga kasama para panagutan ng inupakan massacre noong dekada 80 kung saan pinapatay nila ang maraming miyembro ng CPP-NPA dahil sa purging o paglilinis ng kanilang hanay. Kaugnay nito, naglabas na ng warrant of arrest ang korte laban kay Sison at mga kasamahan nito. Para pangalagaan ang karapatan ng mga kabataan, sinampahan natin ng kasong trafficking of persons, kidnapping, child abuse at krimen laban sa international humanitarian law ang mga organisasyong nagre-recruit ng mga child warriors gamit ng kanilang mga salumpungan schools, universidad at kolehiyo. Sa pakikipagtulungan natin sa kagawaran ng edukasyon, naipasara ang mga huwad ng mga paaralang ito na ginagamit na prente ng CPP-NPA-NDF. Layunin ng mga ito na linlangin ang mga katutubong kabataan, lasunin ang kanilang isipan at turuan silang labanan ang pamahalaan. Tinutulungan natin ngayon ang mga apektadong mag-aaral para magkaroon ng dekalidad, kapakipakinabang, makabuluhan at makabayang edukasyon. Inihabla din natin ang 4 na kasapi ng CPP-NPA-NDF sa kasong pagpaslang at pagkakaroon ng mga iligal na pampasabog, mga bala at armas. Mao kana mga kasyargaw, ang pamahayag mismo ni DND Secretary Delphine Lorenzana. Good morning kang Jemar Plandano. Good morning. Happy viewing po. Salamat sa suporta. Good morning isab kang Steel Fabrication. Good morning. Happy viewing kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, sa atong padayon nga kausa din hinasa atong programa Siargao TV News, mga kasyargaw, atong ipakita kaninyo ang kampanya sa Department of Health ilabi na sa pakigbatok sa COVID-19. Sa pagpakigbatok sa COVID-19 sa atong nasod, importante ang kooperasyon sa matag usa. Ang pagpuyo sulod sa atong balay maoy usa sa pinakasimple apan pinakaepektibong pamaagi aron dili makakalat ang virus. Pananglit, ikaw kining tuldok,
himsog o baskog. Nigawas sa balay, ang wala ni mo mahibaw-i, may nakahimamat kag tao nga naay COVID-19. Timan-i, lisod mailhan kung kinsa ang dunay virus. Apandali kaayo kining mapasa sa uban, mahimong napasa na diay niya ang virus nganha nimo. Sa dihang miubos siya, umihatsing, o posibleng natakdan na, kay nakagunit sa parehong mga butang nga kontaminado. Karon, aduna ka nay COVID-19. Giisip ka na nga carrier nga makapanakod sa uban. Kay basin mulutaw paglabay pa sa pipila ka adlaw ang sintomas, sama sa ubo, sipon, paglisod o ginhawa ug hilanan. Mahimo pud nga wala kay gibating sintomas. Apan makapanakod gihapon ka, pag uli nimo sa balay, mahimong makapanakod ka sa imong pamilya. Apil na ang imong lolo ug lola o mga ginikanan nimo nga may edad na. Sila ang adunay pinakahinay nga depensa batok sa virus. Ang adunay sakit sa kasing-kasing, diabetes, high blood ug uban pang pre-existing conditions ug ang mga mabdos, hinay ug ang pangbatok sa COVID-19. Kung naakdan ang tao nga hinay ug immune system, mahimong makaangkon siya og seryoso nga sakit ug kinahanglan nga dadun sa ospital. Sa padayong paggawas sa panimalay ug sa pag-adto sa mga pampublikong lugar, mahimo kang makatakod og tulupa ka tao ug sila makapanakod ug mas daghan pa. 20% sa natakdan mahimong maospital, managhan ug managhan kini samtang mikatag pa ang virus. Sa nakadaghang pasyente sa COVID-19, may daghan pang dunay sakit nga anaa sa mga tambalanan. Ang mga pasyente nga naglisod ang kahimtang, dili na maatiman. Wala nay lugar alang sa mga pasyenteng adunay laing gihambing balatian. Kaya natong likayan ang padayong pagkuyanap sa COVID-19. Kung naghuna-huna kita sa kaayuhan sa uban, kinahanglan natong maghuna-huna og muaksyon nga murag bit-bit na nato ang virus aron dili na kini mukalat pa sa uban. Mga mga kasyargao, ang kampanya sa Department of Health, mga kasyargao, ilabi na sa pakigbatok sa COVID-19. Samtang mga kasyargao, sa atong mga dugang na mga balita, COVID-19 cases sa atong nasod miabot na sa 72,269. Mihatag kagahapong adlaw og bagong update ang Department of Health, mga kasyargao, ilabi na sa kaso sa COVID-19 sa atong nasod nga sumala pa miabot na kini sa 72,269. Atong pag-asayron ang detalye sa maong updates pinaagi na ni Dr. Beverly Lorraine Ho sa Department of Health. So, para naman po sa case updates natin for today. Makita po ninyo sa inyong mga screens na mula sa lab submissions kahapon na na-validate as of 4 p.m. today, July 22, ang ating active cases ay 46,803 na. At ang total confirmed cases natin ay 72,269, kung saan ang nadagdag natin today ay 1,594 confirmed cases. Ito ay mula sa submissions ng 88% of our laboratories. These are 78 out of the 89 licensed laboratories that are operational as of yesterday. So meron na rin po tayong 750 fresh cases of that and 844 late cases. At makita po natin sa graph kung saang mga rehiyon ang karamihan ng mga tao. Sa mga datos ng nakaraang araw, meron po tayong 342 recoveries na nakita at na-report. Kaya't ang total recoveries po natin ngayon ay 23,623 na. Sa deaths naman, may 6 po tayong bagong additional deaths reported. Kaya ang kasalukuyan po, we have 1,843 deaths na naitala. With this addition, ang ating case fatality rate today ay 2.6%. At sa 6 na to, 5 or 83% po dito ay nangyari this month of July. At isa ay nangyari po noong June. Ayon din po sa ating mga datos, ang age range ng ating mga
pumanaw ng mga COVID-19 patients ay between 17 to 81 years old. 4 of these deaths or 4 sa mga namatay ay nasa 60 years old and above. Kaya naman po, inuulit namin sa ating elderly population, no, sa mga lolo't lola, ang ating mga magulang, kailangan po tayong maging maingat ngayon panahon ng COVID-19. Maukad to, mga kasyargao, ang latest updates gikan mismo sa Department of Health, pinaagi na ni Dr. Beverly Lorraine Ho, mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, SSS giaprobahan na ang 479,000 nga aplikasyon alang na sa calamity assistance. Gikumpirma mismo ni Cabinet Secretary Carlo Nograles, mga kasyargao, ang pag-aproba sa Social Security System kung SSS sa 479,000 nga aplikasyon alang na sa calamity assistance nga nagkantidad sa 7.5 billion pesos o ang mga dugang programa nga gihimo sa SSS. Atong pagatan-awon, mga kasyargao, ang pamahayag mismo ni Cabinet Secretary Carlo Nograles. The SSS has approved a total of 479,000 applications for calamity assistance amounting to 7.5 billion pesos. To date, it has released 1.7 billion pesos to 102,500 borrowers. It has also launched a program for laid-off workers. And since the start of the lockdown, it has already approved 6,300 applications totaling 84.4 million pesos. To date, SSS has released 76.2 million worth of benefits to 5,740 applicants. Maukad to, mga kasyargao, ang pamahayag mismo ni Cabinet Secretary Carlo Nograles. Good morning, Dapa. Gikan na ka Samantha Argota. Good morning po. Happy viewing, Samantha Argota. Good morning po. Salamat sa support. Huwag sa atong mga viewers din ha. Huwag sa atong mga nireact. Din na sa atong live stream karon. Ilabi na Kang Ayang, Kang Arlan Imasa, Kang Marina Alcala, o Kang Samantha Argota. Good morning po. Salamat sa inyong suporta. Samtang, sa laing bahin sa atong balita, mga kasyargao, COVID-19 pandemic response sa gobyerno gituuhan nga usa sa mga higayon aron mapalambo paniini ang mga lakang bato sa climate change. Gituuhan karon ni DNR Secretary Roy Simato, mga kasyargao, nga ang COVID-19 response nato karon sa usa sa mga higayon nga mapalambo o mapakusog pa ang mga lakang sa atong gobyerno, ilabi na sa pakigbatok sa climate change. Atong pagatanawon, mga kasyargao, ang kumpletong pagpasabot ni DNR Secretary Roy Simato. Climate emergency remains urgent as ever. It is like the COVID-19 emergency, just in slow motion and much graver. The Cabinet Cluster and CCAM DRR shall prioritize actions and investments that will reduce the long-term health impacts from and increase our resilience and adaptive capacity to both coronavirus pandemic and climate change. More effective healthcare waste management shall be implemented to overcome the huge volume of infectious and hazardous waste in hospitals, treatments, storage, and disposal facilities in the country shall be increased. To prevent zoonotic diseases due to biodiversity loss, we shall intensify enhanced surveillance and enforcement activities in degradation hotspots and critical ecosystems. Research and development on utilizing natural resources for disease prevention and cure shall be undertaken. For food security, the plant program shall be aggressively undertaken. Reforestation and watershed management, forest protection and agroforestry development
especially in critical watersheds, shall be strengthened. Family-based approach shall be adopted under the expanded national greening program to provide livelihood opportunities. Increased demand for water during the COVID-19 pandemic shall be addressed by fast-tracking the development of alternative water sources. The capacities of the local government units, especially the barangays, shall be strengthened as first responders and frontline service delivery units. Data infrastructure and early warning systems in the National Disaster Risk Reduction and Management Operations Center shall be upgraded. We shall endeavor for a low carbon path to recovery by sustaining the investments on renewable energy and energy conservation programs to ensure continuous power supply amidst pandemic. Maramdaman natin ang kalinga ng gobyerno sa bawat bagyo, baha at lindol na dinanas natin. Nakita natin ang kalinga ng gobyerno para sa pag-aalaga ng kalikasan. We were able to demonstrate to the whole world that if we act with the political will as shown by this government in its fight against pandemic, we can actually see the change we want. Malaking dagok sa buong mundo ang naging dulot ng COVID-19. Hinamon ang ating katatagan. We are at the point where humanity is given an enforced chance to stop and think and to choose how we rebuild. And we shall come out of this in such a way that we can collectively deal with climate change and disasters. We shall reimagine our relationship with nature by catalyzing structural investments and behavior change. We shall convert this health crisis into opportunities to accelerate climate action. We shall formulate responses to the pandemic through a climate lens. Let us seize this key moment for climate response and action in the aggressive build-up of adaptive and resilient communities. Patuloy tayong magiging matatag. Lalabanan natin ang dagok at hamon na kinakaharap natin, hindi lamang sa hamon ng pandemya, ganon din sa hamon ng panahon. Palakasin natin pagkalinga tungo sa katatagan. Mao kanto mga kasyargao, ang pamahayag mismo ni DNR Secretary Roy Simato ilabi na sa pakigbatok na sa climate change. Ilabi na karon panahon sa COVID-19 pandemic mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargao, anti-terror law gisiguro nga dili gamiton batok sa mga kritiko sa gobyerno. Giklaro o gisiguro ni National Security Advisor Hermogenes Esperon nga ang anti-terror law dili pagagamiton isip aron pahilumon ang mga kritiko sa atong gobyerno. Atong pagasayron ang dugang detalye niini mismo kang National Security Advisor Hermogenes Esperon atol sa presona nga gipahigayon kagahapong adlawa. You know, ang Republic Act 11479 or the anti-terrorism law states as a matter of policy that the state shall uphold basic rights and fundamental liberties of the people as enshrined in the Constitution. And that in pursuit of this policy, governments shall not prejudice respect for human rights, which shall be absolute and protected at all times. Thus, in Section 4 of the law, enumerated are the acts that can be considered as terroristic activities. And in Section 4 itself, it is provided that terrorism shall not include advocacy, protest, dissent, stoppage of work,
industrial or mass action, and other similar exercises of civil and political rights. It is therefore very clear that activism is not terrorism, and terrorism is not activism. And so, what are the other safeguards in the anti-terrorism law? One, terrorists are those designated by the Anti-Terrorism Council pursuant to the United Nations Security Council resolution number 1373, or those that are proscribed through the Court of Appeals, or those that are arrested in flagrante delicto. After designation and proscription, pagkatapos ng designation at proscription, suspects are put under surveillance that will be applied for and which will be authorized by the Court of Appeals. And if surveillance is done without order of the Court of Appeals, it is punishable by 10 years imprisonment. Law enforcers also who remove, delete, shred, or destroy results of surveillance face imprisonment of 10 years. Agents who open and dispose of evidence without court authority shall be penalized with 10 years of imprisonment. Moreover, arrests and detentions shall be immediately reported in writing to the judge of the court nearest the place of arrest. And this written notice must be furnished to the Anti-Terrorism Council and the Commission on Human Rights. This is the first time that we are doing it. We report the arrest to the Commission on Human Rights. Otherwise, the penalty will be 10 years imprisonment. Violations of rights of detainees, failure to exercise and maintain official logbooks, torture and coercion during investigations and interrogations shall be punishable with imprisonment. Napakaraming punishment ito pag nagkamali ka dito. That's why we need technical and trained people that will work in counter-terrorism. There are five other offenses punishable with imprisonment, including examining bank deposits, placements, and trust accounts without authorization. And we must realize that, very importantly, as another safeguard and limit to the powers and functions of the Anti-Terrorism Council itself, the council shall not function as a judicial or quasi-judicial body. Its actions will be based on law and by authorization of the courts. Finally, there shall be a joint congressional oversight committee with 12 members from the Senate and from the House of Representatives, with 2 members from the minority. Yan ang joint oversight committee. And the implementing rules and regulations of the Anti-Terrorism Act shall be furnished to this joint oversight committee. We are therefore confident that with this Anti-Terrorism Act, we will be better equipped and more capable in addressing the menace of terrorism. The Anti-Terrorism Act, therefore, will usher in a culture of security through orderly and legal implementation of laws and procedures, and due regard for human rights, liberty, and life. Kaya huwag matakot sa anti-terrorism law. Ito ay para sa atin. Activism is not terrorism. Terrorism is not activism. Mga na, mga kasyargao, ang pagpahibalo, pagpaklaro mismo ni Secretary o ang atong advisor, security advisor, mga kasyargao, nga si Hermogenes Esperon. Ilabi na sa pagsiguro ni ini nga dili gamiton ang anti-terror law batok na sa mga kritiko sa atong gobyerno. Okay na, mga kasyargao, ang latest updates dito sa kauluhan. Samtang, mga kasyargao, sa atong segment na History o Trivia karong
adlawa mga kasyargaw. Hibalubawa mga kasyargaw nga July 23, 1864 o karong pitsaha mga kasyargaw birthday karon ni Apolinario Mabini mga kasyargaw. Ianak siya karon pitsaha July 23 apan tuig 1864 kini mga kasyargaw. Nailaman nato nga si Apolinario Mabini giingon o gitawag nga sublime paralytic ogan na ila nga brain of the revolution mga kasyargaw. Siya gianak dito na sa Talaga, Tanawan, Batangas mga kasyargaw. Birthday niya karon. Samtang hibalba mo nga July 23, 2004 mga kasyargaw na guba dito na sa Padre Rada Street sa Divisoria mga kasyargaw ang Dasay Building, 5-year-old 8-story building mga kasyargaw. Naguba ini o nahagsak kini mga kasyargaw dito na sa Divisoria, Manila niyatong July 23, 2004. Samtang mga kasyargaw, niyatong 2010, July 23, namugna mga kasyargaw ang banda o boy band group nga One Direction. 2010 kini sila namugna mga kasyargaw. Human sa X Factor show mga kasyargaw. Gagi langkuban ni Niall Horan, Harry Styles, Liam Payne o Zayn Malik o Lilo Luis Tomlinson mga kasyargaw. Maka na ang ato nga latest history o trivia alang na kaninyo mga kasyargaw. Unta na, naka dugang kini og impormasyon alang na kaninyo mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, GSIS maglusad karong bulan sa Setyembre og educational loan program. Maglusad karong umaabot bulan sa Setyembre mga kasyargaw ang Government Service Insurance System og educational loan program aron makatabang sa mga benepisyaryo nga makabayad sa tuition fee sa mga anak. Kini mismo ang gikumpirma ni Cabinet Secretary Carlo Nograles atol sa Presona Forum nga gipahigayon kagahapong adlaw. Atong ipakita kaninyo mga kasyargaw ang maong pamahayag. Para naman sa mga apektado sa sektor ng edukasyon, may mga hakbang at programa na inilunsad ang pamahalaan upang matugunan ang pangangailangan nila. For those employed by the Government Service Insurance System will introduce a new 30,000 peso computer loan program to help members purchase a computer in light of the shift to distance learning or online classes. In addition to this, in September, the GSIS will launch an educational loan program for its members to help them pay tuition and other school fees for their nominated student beneficiaries. Maglulunsad ang GSIS ng mga bagong programa para matulungan ang mga kawani ng pamahalaan sa pagpapaaral sa kanilang mga supling. Maliban sa computer loan program, meron ding programa para sa matrikula at iba pang mga kaugnay na bayarin. Mga na mga kasyargaw, ang pagpamahayag ni Cabinet Secretary Carlo Nograles mga kasyargaw. May tungod na sa GSIS Educational Loan Program alang na sa mga miyembro ni ini. Good morning, Kuya Palihog ko o greet sa Elemanco family. Diha na sa dapa kang Ignacio Elemanco. Shout out kaninyo tanan, ilagi ka na kang Rafi Elemanco. Good morning, happy viewing po. Good morning, Siargao, gika na kang Maria Lynn Buo. Good morning, Sir G, maayong buntag union, gika na kang Nalin Bilad. Good morning po, salamat sa inyong suporta. Magandang umaga po, salamat. Ilabi na kang Rafi Elemanco o kang Ignacio Elemanco nga iyang gi pag-greet, gi pa-shout out. Happy viewing kaninyong tanan mga kasyargaw. Dini mga kasyargaw, natapos na usab ang atong panag-uban dini na sa atong live stream karon Siargao TV News. Ang atong programa alas 6 sa buntag, Lunes hangtod na sa Sabado,
mga kasyargaw. Adunay updates karon mga kasyargaw nga atong nakita mga kasyargaw. Ilabi na update sa probinsya Surigao del Norte, ilabi na sa COVID-19 report. At sir, kita mo exit mga kasyargaw, adunay nakuha natong latest information may tungod na ana. Sumala pa mga kasyargaw nga ang latest updates sa maong COVID-19 updates mga kasyargaw sa Surigao del Norte, mao ang suspected case mga kasyargaw naana sa 22, samtang ang probable cases 22 gihapon ang persons under monitoring, miabot na sa 2,965, samtang ang nakagraduate na sa pag-quarantine mga kasyargaw 8,606, samtang ang tested positive sa rapid antibody test miabot na sa 180, samtang ang tested positive sa RT-PCR confirmed cases mga kasyargaw 75 na sa atong probinsya. Og sumala pa ang naka-recover miabot na sa 63 kabuok mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates dugang nato mga kasyargaw sa maong mga updates sa COVID-19 report mga kasyargaw. Good morning Siargao, good morning. Maayong buntag unyon. Pa-shoutout sa akong pamilya sa Buo Family, gikan na sa Bagakay o dito na sa Bagakay. Gikan na kang Lenny Buo. Salamat-salamat Lenny Buo, salamat-salamat kaninyo sa inyong suporta. Good morning, happy-happy viewing po. Good morning, good morning, good morning sa atong mga viewers. Salamat-salamat po kaninyong tanan. Salamat-salamat-salamat. Dini na lamang kukutob mga kasyargaw. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dini na sa atong programa Siargao TV News. Kininyo nag-alagad sa live stream karon, Kuya G, muingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayon, aron, dili kita, mahisukamod. Good morning, ingat, Pilipinas! Thank you.